Suokbo nato ang atong mga Biblia sa Matthew chapter 4 verse 4 nagaingon. Jesus was led by the Spirit into the desert to be tempted by the devil. Jesus answered, It is written, no man can eat the bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. daw biyon sa may inyong pagsabot, ana. Ultimong si Jesucristo, gitintalo gidani sa daotang espiritu ngadto sa disyerto. Kani sa panahon sa iyahang pagpuasa, pagpangandam alang sa iyahang kamatayon. Sumagatintalon gayud siya ni Satanas nga ingon, Kung ikaw tinuod nga anak sa Diyos, himo ang bato ngadto sa usakapan. unsay tubag ni Jesucristo? Kristo, porting daliya na kayo himon ang bato ngadto sa usakapan, pero ang mando sa akong amahan, maoy ako ang pagatumanon. Kay kani nakasulat sa maong balang kasulatan. Nga ang mando propesya nga iyaha gayud nga pagatumanon mao ang pagapatyon siya ilansang sa cross para sa mga sala sa tibuok kalibutan. Mao gid kana ang gidependihan ni Jesucristo sa maong balaang kasulatan. Kaayo kani nga halangdon ang maong bersikulo tungod kay maong example ni Jesucristo. Dili dapat nato nga ato ang pugson pagkutlo nga atong mga kinabuhi pinaagi sa maong hikog-hikog. Ayaw pagtugti ang daotang espiritu or si Satanas nga muanha musantop sa inyong mga pangutok aron pagkutlo sa inyong mga kinabuhi tungod sa mga problema ug mga kalisod, mga stress ug mga sakit sa lawas nga walay kasulbaran kay pobre kay ta walay kwarta. Tungod kay mga pagsulay lamang kana. Pero kung mudangop ka mo nganha sa balang espiritu ni Jesucristo, 100% ang matagamtaman nato ang maong kalampusan sa kinabuhi. Dili padalos-dalos sa pagsunod sa mga tentasyon. Ayaw, palihog og palihog, pag otro ka mo sa inyohang mga kaugalingon ug ayaw himo nga example ang mga gibuhat sa ubang mga naghiko nga kung pagbuot na gyud sa Dios nga diha ratang taman diha ra gayud kita taman. Hatagan natog panahon nga atong kagalingon nga mga pasalo kainit kay sa imperno. Buhi, dakong leksyon gayud ang maong bersikulo labi na gayud sa kuang kinabuhi. Kay lagi ako na tao nga ubos, pinakapobre nga ako ang namatan, gani ang akong namatan, asin og luya ang among sudan. Og sa ako ang pagkadusi anyos, niabot pagyud sa punto nga gusto na nako, nga kutlo na nga akong kinabuhi tungod sa maong kalisod. Pero ana ay nagsugyot kanako sa ako ang hunahuna nga dili kay medyo gwapahon baya ka og medyo pud ka brighton. Og laban lang gyud ko adto sa akong kinabuhi. Ang akong ginikanan dili man gyud makasuporta sa ako ang pag-eskwela sa high school. Nag-working students ko hangtod sa kolehiyo. Pero aduna gayud instrumento usab nga gihatag kanako aron sa pagtabang sa maong financial sa kolehiyo. Tungod kay dili basta-basta ang kantidad sa maong tuition sa maong eskwelahan na maong Xavier University. So grabe ka milagro gayud ang akong mga pangamuyo gidungog gayud sa Dios nga hatagan ako sa maong instrumento nga dili gani kami gyud related in blood but in person. Clear na mo ang among mga kaugalingon nga kami related gyud sa blood as pag umangkon og iyaan. Hi Ate Gingging in Germany, shout out! Og natapos gayud na ko ang maong kolehiyo tungod sa iyahang pagtabang pinansyal. Magsugod na gani kog hisgot sa akong kalisod kog makahilak gyud nga adunay tao gyud nga ihatag sa ato sa Dios kung kita magampo. Mako mismo mingon 100% gyud nga tubagon ang ato ang mga kinasing-kasing nga mga pag-ampo nganha sa Dios. O usab dili magpakawala sa maong paglaom.
Mao lamang po ang ako ang padayag sa Matthew chapter 4 verse 4.